Sa iyong kapangyarihan, lumikha ng lahat. Ikaw ang Diyos na walang hanggan. Wala kang katulad, O Diyos, walang kapantay. Ang iyong kadakilaan, wala kang katulad, O Diyos. Ikaw lamang ang aking sambahin kailanman. Sa gitna ng bagyo, ikaw ang kanlungan. Sa bawat luha, ikaw ang kaaliwan. Sa lahat ng panahon, ikaw ang tapat. Pag-ibig mo'y di nagmamaliw kailanman. Wala kang katulad, O Diyos, walang kapantay. Ang iyong kadakilaan, wala kang kay buti-buti mo, Panginoon. Ang puso ko'y sumasamba ngayon. Sa gitna ng unos, ikaw ang lakas. Walang hanggan ang iyong pag-ibig at grasya. Sa imong pagkatao, adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Maayong gabi, maayong buntag, maayong pakiguban. Welcome na usab sa atong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Good morning. Og ang Dios padayon nagpanalangin kanimo kanako kanatong tanan. Salamat ta sa atong buhi nga Dios nga iyan usab tang gihatagan og adlaw, puno sa panalangin, puno sa kalipay, puno sa kadaugan. Sa atong pagsugod ni nimong programa, ato ning ablihan og sugdan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Magampo ta. Amahan namo ka Dios sa mga kagagahom. Niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo. Niya kami amahan aron sa pagdaig pagpasinog sa imong pagkamaayo. Salamat amahan sa walay hunong nimong pag-amuma kanamo. Salamat amahan sa walay hunong nimong pagdasik paglig-on o paghatag nimo kanamo sa kalipay kalinaw nga mo'y gikinahanglan sa among pagpuyos kalibutan. Amo kang gipasalamatan Ginoo nga diin na amon usab nga mabati madunggan ang imong mga mensahe nga maglig-on sa amo ang pagtuo pagsalig kanimo. Salamat o Dios nga imon usab kaming pakigsultihan karon sa imong mga mensahe. Salamat sa balang espiritu nga maoy maglid kanamo. Salamat Ginoo sa balang espiritu nga padayon nagdasig, nagtudlo ug nagpahinumdom sa matag usa namo ka kinabuhi. Amahan, salamat Ginoo gabisan sa among mga kaigsuonan kanamo nga niya karon. Salamat nga doon na kay plano sa among kinabuhi nga imo kaming lig-unon. Salamat Ginoo sa imong plano. Salamat Ginoo sa imong mga pamaagi nga wala nimo ihikaw o wala nimo itago kanamo. Amahan Dios nga makagagahom. Salamat o Dios bisan pa man sa mga kapasayloan, sa mga kasalanan sa imong katawhan. Salamat ka doon na may Diyos nga anda mong pasaylo sa unsa may mga kalapasan, mga kasaypanan nga nahimo sa matag usa. Salamat amahan sa imong paghinlo kanunay sa imong kasing-kasing, sa mong nauna
pagtudlo kanunay sa among pagkinabuhi aron mahimo kaming hingpit nga matarong balaan sa imuhang atubangan. Dalaygon ka nga Dios nga among gilagaran. Imo kaming gidasig sa pagkisulti kanimo. Imo kaming gidasig Ginoo sa pagpamati kanimo. Imo kaming gidala sa mga dapit Ginoo diin mabati namo ang imong presensya. Madunggan namo ang imong mga saan. We declare blessing sa matag usamahan. Sa pangalan ni Jesus. Amen o amen. Good morning. Ang Diyos magpadayo sa pagpanalangin. Good morning, good morning, good morning. Blessed morning. Dalaygon ang Dios nga paday nag-uban og nagpanalangin kanato. Ako nagtuo nga ang Dios padayon namuhat sa imong kinabuhi, padayon namuhat diha sa imong simbahan, padayon namuhat diha sa imong pamilya, padayon ang Dios nga nag-uban og nagdasig naglig-on kanimo kay dili malipay ang Dios nga kun ikaw mag-uol. Ang kalipay sa Dios mga kaigsuonan kana bitang malipayon ta. Ang kalipay sa Dios mga kaigsuonan kanang malinawon ang ato ang pagpuyo. Mao na nga iyang gipaabot sa matag usa ang iyang mga pamaagi nga kung unsay atong pangayoon iyang hihatag, kung unsay atong ihangyo sa Ginoo ihagyo ng ipasinati lamang. Dunay pamaagi ang Dios nga kinahanglan natong subayon, kinahanglan natong ikinabuhi, kinahanglan natong buhaton. Kay kung dili pod nato na buhaton, bisag unsa pod ang ato ang pangayoon, bisag unsa na kagamay, di po gyud na moabot. Muna nga ato gyung tun-an, dawaton, tuuhan, ikinabuhi ang mga mensahe sa Dios nga iyang gibilin sa balaang kasulatan. Sa ato karon nga panag-uban mga kaigsuonan, nindot kayo ang pulo nga gihatag sa Ginoo niining taknaa. Naghisgot siya mga propesiya. O kining mga propesiya nga ato karong madunggan, dili ni propesiya nga mugna lamang sa tao. Dili ni propesiya nga mugna lamang sa unahuna sa tao mga kaigsuonan tungod sa iyang pagtuon, tungod sa iyang monitor sa usa ka dapit, sa usa ka syudad, usa ka nasod. Kay kung imo magungtun-an mga kaigsuonan ang usa ka butang, dunay mga huna-huna gyud nga moabot sa imuhang kaugalingon. Like example, tun-an nimo ng usa ka dapit, imong makit-an masayran kini maong dapit nga dili na lig-on. Moingon ta nga huyang na. Moingon gyud ka nga kaning usa ka dapit ning hapit na ni siya malaglag. Unya imong tun-an nga dili na dugay malaglag ni siya. Ang problema sa imong pagtuon, imuhang iangin ang Dios, imuhang ipasumangil ang Dios. Mao man ay nahitabo mga kaigsuonan sa karaang dili gyud ang karaan nga mga panahon ni Jesus. Nga dunay mga tao nga nagwali nga ilahang gipatuo nga ang ilang giwali gikan sa Dios, ang ilahang gipropesiya gikan sa Dios, pero ilang nadiskubrihan sila ni Jesus mga kaigsuonan nga ang ilahang mga mensahe dili di ay gikan sa Dios, mga mugna lamang sa tao. Pero dunay mga taong nadala, dunay mga tao nga nintuo na mga kaigsuonan, doon na sila yung mga kumbaga nagpasakop. Maubitaw ng diri sa ito nga programa, doon ay nangutanan ako mga kaigsuonan nga, Pastor Gideon, pwede ba ko nga mupasakop diha sa imuhang simbahan? Pwede ba ko nga muanha diha? Kay ang akong kasing-kasing na bless kaayo, ang imuhang mga pagtudlo nahitabo sa akong kinabuhi. Pwede ba kung muanha, anak na lang ko mulalin, anak lang ko puyo, anak na lang ko magnegosyo. Kay gusto kong maduol sa presensya sa Dios. Ang tubag mga kaigsuonan, bisan asa nga dapit, kung nagsunod ka sa mga mensahe sa Dios, i-bless ka niya. Malinawon ka, malipayon ka. Noon din na nga magpasakop ka sa usa ka simbahan para i-bless ka sa Ginoo.
ang gikinahanglan mga kaigsunan pagpasakop ni Jesus Christ. Bisag asa ta nga simbahan, gawas lamang sa mga simbahan nga nagtudlo og dili mao, nagtudlo mga kaigsunan nga kanang pagpakasala o kira, mao nay bantayanan. Pero kung mga simbahan nga nagtudlo sa mga mensahe sa Dios, nagtudlo nimo nga pabasahon kag Biblia, mga kaigsunan, ang pamaagi aron iblista sa Ginoo, magpasakop ta ni Jesus Christ. Kay nga naman si Jesus Christ dunay saad nga iya kang iblas, iya kang panalanginan, iya kang ligunon, iya kang dasigon, iya kang lipayon. Sa ato karon nga panag-uban mga kaigsunan, i-share ning atong programa tungod kay dinhi atong masayran karon kung unsay propesiya sa Dios. Kining maong propesiya dili ni propesiya sa hunahuna lang sa tao nga iangin pa ang Dios, dadon pa ang ngalan sa Ginoo. Bantayanan kaayo karong panahona kay ang tinuod gihatagan sa Dios ang tanang tao sa tibuok kalibutan o kagawasan kung unsaon niya pag-alagad ang Dios. Wala pay hukom nga gipakita mga kaigsunan ang atong Dios. Wala pay hukom. Kung doon na may mga trahedya mga kaigsunan tungod na sa buhat sa tao o sa gitawag kinaiyahan, o sa espirituhanong mensahe tungod na sa gitawag na anatas katapusang mga adlaw, dili na tungod sa usa ka propeta nga magpropesi. Kay ang propesi, ang tanang panghitabo sa kalibutan, gipropesiya na mga kaigsunan ko sa Ginoo. Naman siguro yung mga propeta sama ni Agapo sa panahon ni Pablo, pero kung imong lantawon, wala na'y koleksyon even sa panahon ni Agapo nga gisulat sa Biblia, gawas lamang sa propesiya ngadto kang Pablo. Pero sa mga panghitabo sa mga Kristohanon, wala na'y gisulat dito nga propesiya dito sa Bagong Testamento. Tungod kay ang propesiya sa Biblia hingpit na. Hingpit na ang propesiya sa Biblia, dili na siya pwedeng dugangan, dili na siya pwedeng kuhaan. Ang propesiya sa Dios nga yang gibilin mga kaigsunan nga ato karong madunggan kung unsa ang dangatan sa mga taong matarong ug unsa po'y dangatan sa mga taong makasasala. Or ang pinakanindot mga igsuon mao ni, sa panahon nga dunay buhaton ang Dios ngadto sa mga makasala, maangin ba ang mga matarong? Kumbaga, kanang syudara, kanang lungsura, kanang dapita, laglagon sa Dios. Unya, iyahan ang laglagon, iyahan ang papason tungod sa grabe na kadautan. Ang gipakita sa Dios, iapil ba or maangin ba ang mga matarong? Maunay ato rong tunan kay kung pananglitan ang nahitabo sa lunop sa Talisay, sa syudad sa Cebu City, sa Liloan, even sa Konsolasyon, kung pagbuot ni sa Dios, kung gipadala ni sa Dios, ang Dios mismo mo'y nagpadala, dili unta maangin ang mga matarong. Mao ni atong tun-an kung gikan bagyo ni sa Dios. Kay kung ato mga lagad ta sa Dios mga kaigsunan, sige ra tagpaminaw sa mga tao. Bisan gani karon kung igo ra mong maminaw nako nga dili mo mutuki sa Biblia, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, dili malig-on ang imong pagtuo kung mag-agad ra ka sa tao. Munang diri sa programa mga kaigsuonan ang pulong mo kinabuhi ko, ayaw tuguti nga igo ra kang maminaw. Kung dili imo gyud nang basahon ang Biblia, kung ang ako ang giwali gikan bas Biblia. Kung ang akong gitudlo gikan ba gyud sa Biblia. Maminaw gani tagwali mga kaigsuonan, mubasa tag Biblia. Maminaw gani tag mga propesiya, kinahanglan ka antigo ka nga mokunik sa Biblia. Kay naa nimo ang balang espiritu. Mao ni ipahinumdum nato sa atong kaugalingon ug mao ni ipahinumdum nato mga kaigsuonan sa atong mga kaigsuonan o sa mga tawo nga naa karon sa nagalaing mga lugar. Kay daghan karon nga mga propesiya nga igo rang hadlokon ang tao para madani sila
para madani ang mga tao. Muingon dayon na ay mga tao nga moabot ng panahon mga kaigsunan samas ako ang kaila nga nagpropesisya. Unya ako mismo nakakita nga ang bakol nakalakaw. Kaya ako may nag-background ato sa keyboard. Ya, daghang kay mga pastor, pati daghan ng mga pastor. Ang akong amigo o akong kauban mao speaker. Niya, gidadon man ko niya kay kuyog mami sa programa. Karon, ako'y tig background sa sounds o niya, ning kontak masya ko sa kapropeta nga maoy mo muabag, muhatod og mensahe bisan kon sa speaker. After sayang wali, iyang gitagaag higayon ang propeta nga nagwali. Karon, ang propeta mga kaigsunan ko sa Ginoo kanang nagpropesi nga maayo ang mga tao. Niingon ang propeta ang tanang masakiton kay mamaayo silang tanan. Karon tapok ang mga pastor dagang kay mga masakiton. Naagyoy usa ka bakol mga kaigsunan, di gyud kalakaw. Di gyud kalakaw. Karon gi ampuan, gipandungan, naayo. Siyagit ang mga tao, grabing sinagitay, nilakaw ang bakol. Karon naay usa ka babae nga naa sa reading glass, pinalit kuno to niyag 5,000. Kanang binaligya gyud kuno to sa kalabaw siyang anak. Halin kuno to sa kalabaw siyang anak. Karon di gyud kabasa kung kuhaag ay reading glasses, di gyud kabasa sa Bible. Ang nahitabo mga kaigsuonan, giampuan. Nya kay ako po'y ga-background sa keyboard. Kanang daghang po kay mga pastor. Giampuan pag humag-ampo mga kaigsuonan, gikuha ag reading glasses. Pag humagkuha, gipabasa sa Biblia. Muingon nang nakakita, pero hanap pa. Di pa gyud kabasa, pero makakita na, pero hanap pa. Giampug balik. Dahil gipropesi nga karon dayon maayo ka. Karon pagkuha sa reading glasses mga kaigsunan, mubasa na bitaw na, makabasa na sa litra sa Biblia. Gagmay ba ng litra sa Biblia? Perting sinagitay ang mga tao, praise the Lord, hallelujah. Perting yung sinagitay. Karon nagprepisi naman. Kuha ang inyong mga panyo. Kuha ang tanan ninyo nga mga panyo. Ipahid sa akong singot. Ako ang inyong Dios. Na ako sa lawas ni ining aning. Nanguha pod ang mga tao og panyo. Karon ang mga pastor di naman kapugong sa buluog sa mga tao. Perti naman pagkadaghana. Di naman madalag linya, gitapukan naman ang kay milagro god. Imagine na ang bakol diha kami mismo nakakita, gipalakaw, kami mismo nakakita nga ang halap, ang di kabasa makabasa. Manibarot ang imong balibo. Karon dunay mga propesiya, perting daghanang propesiya. Ang nahitabo kay guba man pud ay pamilya. Mao nang gitun-an gyud nako pag-ayo ang Biblia. Kay gitagaan tag kagawasan mga kaigsunan sa pagtuki niini. Gidasig ta sa Dios sa pagbasa gayud sa Biblia. Wala tay makit-an diha sa Biblia nga gidasig ta sa pagpaminaw sa mga propeta. Gani dunay mga warning ang Dios nga kinahanglan magbantay ta kay moabot ang panahon nga manungha ang mga mini nga mga propeta. Manungha ang mga mini nga mga propeta nga magpropesiya mga kaigsuonan nga magdala sa iyang ngalan. Munay angay natong tipigan nga mga mensahe. Karon sa ato karon nga panag-uban mga kaigsuonan, dunay propesiya ang Dios. Kinahanglan mo tuo ka niini.
kinahanglan imo ni siyang barugan. Kinahanglan mga kaigsuonan kana bitawng kantigo kang mutipig ni ini. Ug sa imong pagtipig gidasig ta sa Dios nga kinahanglan mo barug ka ni ana. Kay posibilidad sulayan ka. Kuhaan ka ana kanang gusto sa kaaway nga tabunan na siya. Ayaw tuguti nga matabunan ang mensahe sa Dios nga naa sa imong kasing-kasing. Tipigi sama sa pagtipig ni David. Tipigi ang mga pulong sa Dios sama sa pag-amping ni David ug sa pagtipig niini sa kinabuhi ni Josue. Si Josue, mga kaigsuonan kong imong lantaon, nibarog yun siya. Bisan siya og ang iya na lang pamilya. Ang mga tao nalimbungan na sa mga naglaing mga pamaagi sa pagpangalagad. Unya ang mga tao nagtuog yun na nga nag-alagad ra sila sa Dios. Imagine mga kaigsuonan, si Josue, siya mo'y gihangad sa mga tao. Siya mo'y giagad sa mga tao. Gikan sa panahon nga mipuli siya sa pagdumala ni Moses. Paingon sa yutang saad. Kung atong tan-awon dako kayo si Josue sa atubangan sa mga tao. Dako siyang leader. Wa na'y makalabaw o makatupong niya nga leader at sa iyang panahon. Kasi siya ang pinaka-leader sa tibuok Israelita. Karon, pag-abot dito sa yuta sa Kanaan, si Josue, mga kaigsuonan, nakamatikod nga ang mga tao hinay-hinay na nga mibiya sa Dios. Miyukbo na sa nagkalalain nga mga pamaagi o niyukbo na ang mga tao sa nagkalaing mga Dios. Ang uban miyukbo sa mga Dios-Dios sa mga katigulangan. Ang uban niyukbo na sa mga Dios-Dios sa Amorehanhon. Kung imo lang taon diha sa libro ni Josue. Kapitulo 24. Si Josue, mga kaigsuonan, kabantay nga mibiya ang mga tao niya. But ipasabot, nibiya ang mga tao sa Dios. Apan nagpabilin ang iyang authority sa pagdumalas sa mga tao. So imong makit-an diha sa maong nga kapitulo, gipatawag sa Dios ang tanang mga pangulo, tanang mga tao sa tanang mga Israelita. Ug naghimo siya mensahe ug miingon siya, karong adlaw pagpili. Karon magpili mo kinsa inyong alagaran, kinsa inyong simbahon. Ang Dios ba sa mga atong mga katigulangan? Dios ba sa mga Amorinhanhon? Ako ning basahon, mga kaigsuonan, kung kuhaon ang Biblia. Kay si Josue, mga kaigsuonan, wa siya mawili sa mga tao. Ang iyang gisiguro, ang iyang pagpangalagad sa Dios. Muna'y gipadayag sa Ginoo, mga kaigsuonan, samtang nag-ampo ko, ayaw kawili Gideon. Barog unsay imong mensahe. Barog unsay mensahe na animo nga gikas Biblia. 100% nagtuo ko, mga kaigsuonan, ang akong gibarugan nga mensahe gikas Biblia, gikan gyud sa Dios. Mao na nga diha sa libro ni Josue, mga kaigsuonan, kung imong tan-awon sa Josue 24 versikulo 15, ingon dinhi, kung dili kamo andam sa pag-alagad kaniya, pagpili karong adlaw kung kinsay alagaran ninyo. Ang mga Dios ba nga gialagaran sa inyong mga katigulangan didto sa Mesopotamia, o mga Dios ba sa mga Amorinhanon dinhi sa yuta nga gipuy-an ninyo karon? Apan alang nako og sa akong pamilya mag-alagad kami sa Ginoo.
Kay kung imong lantawon mga kaigsunan, kinaiya og batasan sa tao daling maengganyo. Asa ganitong murag naay mulo milagro, asa ganitong murag makatunong, muadto dayon ang mga tao. Biyaan dayon ang iyang trabaho. Kabantay mo mga kaigsunan, dali ra gyud kaayo mailad ang tao maghisgot nagmilagro. Ang pangutana mao ni, inana ba sabka? Inana basab ang imong pagkakristohanon nga dali kang malingla kung dunay mga milagro. Ang pulong milagro dili lang sa physical, also spiritual. Sa spiritual mao ni posibilidad nga unsa iyang gisulti matuman. Kung kristohanon ka nga dali kang mutuo sa imong makita, apan dali nimong malimtan ang pagtuo, ang butang nga wa pa nimo makita, mga kaigsunan ko sa Ginoo, niwik na ang imong pagtuo. Kay ang tinuod nga tao nga dunay pagtuo, believe and you will see. Pero kung ang imong pagkakristohanon, inani na ang kahimtang, to see is to believe, ang imong pagtuo, niwik na siya. That is a prophecy. Ang propesya mga kaigsunan nga gibilin sa Dios hingpit na. Gitagaan na ang tao og kagawasan kung asa ug unsa iyang buhaton. Kung unsa iyang buhaton, dunay propesya ang Dios. Unsa ang imong buhaton karon, dunay propesya ang Dios. Nga mauni mahitabo sa imuhang kinabuhi sa unahan. Inana ka klaro og kahanay ang mensahe sa Dios. Hinumdumi mga kaigsunan ko sa Ginoo, ang atong Dios dunay warning nga dunay moabot ang panahon nga moabot na gani ang katapusan. Daghan ang mga magpropesiya magdala sa ngalan ni Jesus. Magdala sa ngalan Yeshua. Kay ang Yeshua, maumanay translation from Greek. Yeshua nga gitranslate na siya sa kanang gibutangan bitaw nilag bawel mo nang ni Yeshua. Pero doon ay mga debatidor ana nga dili man na pwede butangan bawel. Di man na mabasa. Mo na nga atong tan-awon mga kaigsuonan ang propesiya sa Dios. Alang sa mga dautan, ang propesiya sa Dios alang sa mga matarong. Ang pinaka-challenge ani mga kaigsuonan, unsa ang propesiya sa Dios sa mahitabo sa mga dautan. Kung doon na buhaton ang Dios sa mga dautan o sa mga taong makasasala, ang pinaka-challenge mao ni, maapil ba ang mga taong matarong? Kung doon na buhaton ang Dios ngadtos mga taong makasasala. Okay, mao ni ato ro nga pamalandungan mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Kaysa ako nang gikaingon, ang propesiya sa Dios wala niya gitago. Hingpit na. Hingpit na. Kung unsay dangatan sa tao, gipropesiya na sa Dios sa Biblia. Dili na nga unsay imong dangatan tungod sa propesiya sa propeta. Sayop na siya. Moyong ka nga, gibless gyud ko Pastor Gideon kay naay propeta nga nagpropesi nako. Gibless gyud ko pastor kay naay propeta nga nagpropesiya nako. Murag gipadapli na ang Dios. Daghang mga Kristohanon nga sigig panaway sa gitawag gi-idolatry ang Sierra Madre, gi-idolatry ang Sierra Madre. Pero daghang mga Kristohanon wa kabantay nga utro po di ay siyang dunay idolatry. Ngano man, dili na ang Dios na bayaw. Dili na ang Dios mao inahimaya. Ang nahimaya kato ng propeta. Gibless gyud ko pastor, nalig-on ko, nadasig ko tungod sa propesiya. Wa ka ma lig-on sa Biblia.
Usa na ka klaseng idolatry. Giidulo nimo ang usa ka tawo nga nagsangyaw sa pulong sa Dios kay sa pulong mismo sa Dios. Mga kaigsuonan, kinahanglan dili ka magkumpiyansa. Kabalo ko nga giwalihan ng kaana sa mga alagad sa Dios nga nagatiman nimo. O gipahinumduman ta pag-ayo sa Ginoo kay gigugmat ta niya. Dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi. I-bless ka niya. Mga kaigsuonan, timan nga ang Dios wala muhunong sa pagmonitor, sa pagbantay, sa pagpanalipod sa matag usa nato ka kinabuhi. Now, arita sa propesiya sa Dios. Unsa ang propesiya sa Dios alang sa mga matarong. Kay ikaw ug ako gimatarong naman ta. Unsa ang propesiya sa Dios alang sa mga matarong. Katong mga nagtiknot, ayaw gyud mo kaluya. Itiknot ang mga mensahe o kung mahimo tipigi memorize sa imong kasing-kasing. Salmo 37:29. Mao ni ang propesiya mga igsuon nga kung imong lantawon gibilin sa Dios diha sa Biblia. Salmo 37 versikulo 29. Ingon dinhi, ang mga matarong makapanag-iya sa yuta ug magpuyo niini hangtod sa kahangturan. Ang pulong diha yuta mga kaigsuon na naghisgot na pagkaabudan siya. Buti pasabot kung kita matarong atubangan sa Dios. Dili na to ay prophecy madato ka. No. Tungod na kay mingtuo ka sa Dios. Kay kon imong tuuhan nga nadato ka tungod sa usa ka propesiya, idolatry na na. Timan ina gipadapli na nimo ang Dios. Kay ang propesiya sa Dios humana. Hingpit na. Ang dangatan sa mga matarong, ang madawat sa mga matarong, iblas. Nunid na mga kaigsunan nga mangita pagag mga propeta aron ka iblas. Timan ini, bisag asa nga dapit, bisag asa nga lugar, alagaran ra nimo ang Dios. Iblas gyud ka. Muna nga ayaw pag-idolatry, ayaw paghimo og kana bitawng idolo og mga magwawali. Ayaw pag-idolo og mga propeta. Sa unsang paagi, kanang moingon ka nga, kanang moingon ang tao nga gibless yug ko kay gitawagan o gikunta ko sa propeta. Gipili gyud ko sa Ginoo. Katong giwalihan ka sa mga pastor, katong gisangyawan ka, mauna to'y pinakadakong ilhanan nga gipili ka. Wala lang nimo tagdak. Ayaw mo pag-ingon nga na-bless mo sa atong programa. Unyawa mo ma-bless diha sa imong simbahan. Gi-bless na mudaan, gitrin lang mo diha. Gawas lamang sa simbahan nga dili na mao ang pagdumala. Like example, gitugutan na ang pagpangabit. Usa na siya ka worse. Usa na siya ka kanang moingong tanga seryoso nga sala. Hinumdumi mga kaigsunan, propesiya sa Dios nga ang tanang mga matarong iblas. Ang pulong makapanagiyag yuta na ay mga source of income.
Pero doon na ay mga pamaagi. Doon ay mga pamaagi. Ang mga matarong kinahanglan hingpit siya nga magsunod sa pamaagi sa Dios. Kay matagsaad sa Dios, tunay pamaagi. Tunay pamaagi. Sa katawhan sa Dios nga mao mga Israelita, gikan sa Deuteronomio kapitulo 27 ug kanang kapitulo 28, gipapili sa Dios ang tao. Tunglo, blessing. Blessing, tunglo. Karon, nga ikaw ug ako gipakamatyan ni Jesus Christ, gipapili usab ta sa Dios. Daghag batang nga Kristohanon, maalan mo batang Kristohanon. Ang maalamon mga kaigsunan kanunay nag-andam og idudugang nga lana. Asa man to niya kuhaon? Sa mga magwawali, sa mga propeta, sa presensya sa Dios. Ang imong kadasig dapat gikan sa presensya sa Dios. Ang imong kadasig mga kaigsunan dapat gikan sa Biblia. Ikaduhang libro mga kaigsunan nga imong makit-an atong makaplagan ang propesiya sa Dios. Dili propesiya sa tao. Dili propesiya gikan sa propeta nga gigamit ra ang Ginoo. Kundi gikan mismo sa Ginoo. Sa Mateo mga kaigsunan kos Ginoo, atong tan-awon diha sa Mateo 25. Mateo 25 versikulo 34. Ingon dinhi ang propesiya. 34 nag-ingon. Unya ang hari mo ingon sa mga tao sa iyang tuo, duol kamo nga gipanalanginan sa akong amahan, ug dawatan ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Atong pasalamatan ng Dios nga sa atong panag-uban mga kaigsunan, dinhi giklaro nga ang makadawat di ay sa gingharian sa Dios katong mga taong gipanalanginan sa Dios. Kinsa man tong mga taong gipanalanginan sa Dios? Katubang wala makasinati og mga katalagman? Katong mga tao nga bisan unsa nalay nasinatian nga mga pagsulay apan nagpabilin nga mibarog sa pagpangalagad sa Dios. Ang mga taong gipanalanginan sa Dios bisan nakaagi kagutom apan wala pasagdahi sa Ginoo. Ang mga taong gipanalanginan sa Dios mga kaigsunan bisan nakaagig mga katalagman apan mibarog nga mialagad sa Ginoo. Kinsa man na sila, dapat usa ka ug usako ug usatang tanan. Mga igsuon kos Ginoo, ang makadawat sa gingharian sa Dios, ang gingharian sa Dios giandam alang sa mga taong gipanalanginan sa Ginoo. Ingon ang usa ka hari si Jesus miingon ni anang panahona mga kaigsunan dati sa prophecy, wala pa mahitabo. Kini maoy klaro og tin-aw kayo nga propesiya. Wala pa ni mahitabo. It is a coming. Moingon tang coming soon. Tuuhin kay di gyud ni mapakyas. Ingon din mga kaigsunan ko sa Ginoo nga unya ang hari mo ingon sa mga tao sa iyang tuo, duol kamo nga gipanalanginan sa akong amahan. Duol kamo og dawatan ninyo ang gingharian nga giandam nga nahuman sikad pas pagbuhat sa kalibutan. Wow. Kinsa man ang mga taong gipanalanginan. Katong mga tao nga mibarog bisan sa taliwala sa mga pagsulay. Katong mga taong nagpabilin diha kang Kristo bisan pa sa daghang mga lipat-lipat nga gibuhat sa kaaway. Bisan pa kapila ka pakit-ag milagro apan wa ka mubiya sa pagpabilin kang Kristo.
Daghang kayo mga Kristohanon, mga kaigsunan nga wa nay basa-basa sa Biblia, isa-isa na las kamot. Taga fellowship ang uban mag tungod sa kaanglay na mga kaigsunan, pinaana na lang. Hallelujah, glory, thank you Jesus. Kay gipaisa lagi sa ilang leader niya, perting ang laya na. Inana ba ang Dios mga kaigsunan? Pantuson ka? Dili na katuyod, permiro tuyod pa kayo. Hallelujah, glory, thank you Jesus. Ingon ang leader, isa inyong kamot. Anglay na lagi kayo, alagi salay na lang. Hapit na lang mo ingon. May pagdadala kog panyog ako aning gibaatan. Pati ang laya. Mahigsuon sa atong pagpangalagad sa Dios. Gatudlo na ang Dios ug ang ihang pagtulunan hingpit na. Hingpit na. Ang tanan mo yung hingpit. Hingpit na ang pagtulunan sa Dios. Wala na'y kulang. Hingpit na. Kanang mga taong gipanalanginan sa Dios, sama nimo, sama nako. Yes, gipanalanginan ta. Wala magpasabot nga huwa ta kaagig katalagman. Nakaagitag katalagman, nakaagitag balatian. Daghang kay mga tao mo ingon nga si Pastor Gideon gikanser tungod kay dautan. Mao nay nahitabo mga kaigsunan sa kinabuhi usab ni Job. Nga daghang mga tao mo ingon nga si Job angay ragyod ang iyang sakit tungod kay grabe na kamakasasala si Job. Kinsa man to nga kanang friend ni Job, dunay tulok ka mga higala si Job. Inana mga kaigsunan, dunay mga taong nagtuo Ginoo pero to cease to believe. Pero bless lang yun ka kung ang imong pagtuo, ang imong kahimtang, ang imong batasan, believe and you will see. Wala pa nato ni makita, this is a prophecy. Nga ang propesiya sa Dios sa mga taong matarong giandaman o gingharian. Mga taong gipanalanginan. Pastor Gideon kanang mga tao nga gisulayan sige na mga talagman gibless di ay na. Yes, giblas. Kung nagpabilin sila bisan sa mga katalagman. Unsay giingon diha sa Santiago? Santiago Kapitulo 1. Ingon diha mga kaigsunan, bulahan kamo nga nakasinati sa tang matang nga pagsulay. Mga igsoon, isipa nga bulahan. Una-una isipa. Ibutang nas imong una-una. Ipanugid na nga ang taong bulahan kadtong mga tao nga nakasinati sa tanang matang sa pagsulay. Sa may mga nasinatian na to, kagutom, balatian, bagyo, linog, apan nagpabilintang mindahig sa Dios. Apan nagpabilintang nagpataas. Gilutos ka, gibaybiay ka, gibutang-butangan ka, apan padayon tang nagbuhat sa buluhaton sa Ginoo. Munay mga taong gipanalanginan. Wala tagot mi. Wala tabiyai sa Dios. Muna nga kanang mga propesiya, mga kaigsuonan sa ato ang madunggan karon, makit-an karon. Oy, luma na. Gipadayag na sa Ginoo ang tanang propesiya. Magbuhat gani kag dautan, sikrito nga magbuhat kag dautan, ang imong pagpangalagad, sige ra kag pangalagad sugod-sugod, di gani kag kadalag mga tao. Di gani kag kadalag simbahan. Kay magsigi kag balin-balin, magsigi kag balin-balin. Kabalo ba ka? Kung sa imong pagpangalagad, naninuod ra gyud ka sa pagpangalagad, katong gidala ka sa Ginoo atong lugara, dugay ra unta kang giblas. Munang ayaw tuguti nga hangtod karon,
bata pagyapon ang imong espiritu. Nga dali kang madani, dali kang maibog, paibgan ra ka ni Satanas, maibog dayong ka, malingla dayong ka, paghamtong na. Nga bisan sulayan pag-ayo ang imong simbahan, bisag sulayan pag-ayo ang imong pagpangalagad, pabilin kang mibarog sa pagdaig sa Dios. Unsa may mga gikinahanglan aron makapabilin ka sa pagdaig sa Dios? Pagpaubos, pagpailob, ayaw paghari-ari. Pero kung sa imong pagpangalagad, hilas na kay kang manulti sa imong pastor, hilas na kay ka nga manulti sa mga taong nagsakripisyo sa pagpadayon sa pag-atiman sa buluhaton, muadto na sad kag laing simbahan, feeling sikat na sad ka, feeling maayo na sad ka, pero tan-awa unsay tan-aw sa Dios imong kasing-kasing. Mao na nga propesiya na daan sa Dios nga ang tanang mga taong matarong giblas, ug ang mga taong giblas giandaman o gingharian sa Dios. So kanang gingharian, bagong langit, bagong yuta, para na sa mga taong gipanalanginan sa Dios. Kinsa man ang mga taong gipanalanginan sa Dios, katong mga taong nakasinati og nagkalain-laing nga mga katalagman. Munang bless kayo ang Pilipinas, kay bisan gani ang atong gobyerno na nay mga katalagman diha. Grabe na ang korupsyon. Bisan gani ang ato ang nasod, daghan na kayong mga linog, daghan na kayong mga bagyo, daghan na kayong mga hulga ang ato ang nasod. Bisan gani ang imong kinabuhi doon na mga hulga. Pero hinumdumi, that is a sign nga giblas ka kung magpabilin ka ni Jesus Christ. Ang usa ka lisod ug alaot nga tao katong magsigig balinbalin, sigig balinbalin, way nahuman. Daling malingla. Daghang kay kung kaila nga grabe kay nakadaig anang simbahana, grabe kay nakadaig anang tigumana. Pero sa panahon nga gisulayan, grabe pong nakadaot. Balhin na sad, grabe na pong nakadaig. Labi na kong iblas, grabe yung nakadaig ka nang naay mga pabor ba, naay mga blessing, muingon gyud dayon, dinhi gyud ko gidala sa Ginoo, kay diri gyud ko kanang gipauswag sa Ginoo. Time pa timan dunay mga trials. Sa panahon nga dunay mga trials, balhin na sad ka, feeling maayo na bukas laing simbahan, katong imuhang gibiyaan, feeling na po nga dautan. Kabalo ba mo? Ang tao nga giblas sa Ginoo, nagpabili ni Jesus Christ. Kung kamo magpabilin ka nako, ug ang akong pulong magpabilin ka ninyo, pangayo mo bisan unsa. Dapat maunay nahitabo sa atong pagpangalagan. Dapat maunay nahitabo sa imong pagtuo sa Ginoo. Nga dili malingla, dili mangibog, dili madala bisan unsa, kay ang imong gigunitan Biblia. Pulong sa Dios, mensahe sa Dios, puno sa mga propesiya nga gikan sa Dios ang Biblia. Daghang kayo mga Kristohanon nga makakitag milagro, muadto dayon sa mga milagrohay. The word milagro dili lang sa physical, kundi sa spiritual, like prophecy, natuman. Moingon nga natuman Pastor Gideon, magpapandong ko, karon gipandungan ka. Kinahanglan madawat nimo ang espiritu. Wa pa day madawat nimo ang espiritu sa dihang mituo ka. Has kang palpaka. Kinahanglan pa day kang padawaton sa Holy Spirit. O niya mag-speaking tongues dayon. That is a doctrines. Dili na sa Dios, sa tao na nga doktrina.
Na dunay mga grupo, mga kaigsunan nga kinahanglan kang mag-speaking tongues, kay kung wa ka maka-speaking tongues, wa kay balang espiritu. That is kulto. Wala na nimo makit-is Biblia. Muna nga sa akong pagwali, mga kaigsunan, gitanyagan kog orasyon, kitang niyagan kog gahom-gahom. Katong gahom-gahom nga usay mata nga triangle, pila ka book akong gidukdok ana. Kay dunay usa ka babae nga pulis. Grabe siyang brayta, cum laude siya. Unya ang ihang bana kuan kanang membro sa HPG, kanang Highway Patrol Group sa Mandawi. Unya kana bitaw ang iyang asawa doon na siya'y problema. Kay daghan ay kayong habak. Nya dunay gahom-gahom kanang wala pa na kanang batang healer karon, wala pa na ko na madunggi sa una. Anting-anting niya katong na ay sama ng batang healer. Kanang medalyon bitaw, nga square. Karon ako siyang giampuan. Di man gisa kasabot. Ang babae nga akong Bible studyhan, di isa kasabot, libog siya. Pero perting brayta na, cum laude na. Nya, siyempre na marang-arang siya kay naa masay negosyos balas, iyang asawa, ang iyang bana kuan kanang membro sa pulis, nya nairangko, marang-arang sila. Bright nga di kasabot sa Biblia. Ako siyang ampuan. Nya, ako siyang ipangutana, na ba kay habak? Sana pastor? Nasa'y dagang habak. Nya napod sa'y medalyon, mahal ko no itong palit, katong priha ng batang hilir nga na ay mata sa tunga. Ingko nga, ako ning sunugon. Ang gisugo sa Biblia, sunugon niya. Anting-anting dili angay tuuhan. Anting-anting dili angay salikan. Balaka sila. Ang sila magtiayon, ako silang giingnan nga, sige, ayaw ninyo na ihatag samtang dili pa mo magsabot. Kinahanglan inyo mismo kamong duha magsabot. Dili ko mo dawat ana samtang magkasumpaki pa mo. O sige, una-unaasan na ninyo. Ako silang gitagaagi kayon. Magkuna-una sila. Siyempre, mga opisyal sila eh. Na sila'y mga rangko. Kinahanglan, at bisan og dili sila opisyal, bisan kung wala dili sila kanang wala sila rangko, ang propesisyo gyud sa akong pagdala sa pulong sa Dios, tagaan gyud ang tao og kagawasan. Dili siya angay pugson, dili siya hulgaon, hadlokon. Mao nagi pakita ni Jesus Christ. Karon ni abot ang panahon nga kay siya man, sir, ma'am, okay na. Okay ra sad kung aya lang ninyo na kon na. Niyo siya nga, sige. Karon kay pagsunog, mga kaigsunog, di man masunog, kay di man di pintal. Bronze man di siya. Nga gipasinaw, di gyud siya pintal. Bronze siya. Dili sa metal nga gikuluran ra gold. Bronze siya. Muna nga akong gidukdok. Nanghulam kog maso, nanghulam silag maso. Dinukduk kay gyud maayo kanang di na gyud mapurma. Nga pi gyud maayo. Mga habak akong gipangsunog. Gibless ko ni Lord. Nganuman, ang tao nga di magpailan, ingon si Jesus Christ, duol kamo nga gipanalanginan sa akong amahan. Ug dawata ang gingarian sa Dios. Buti pasabot kanang mga tao nga gipanalanginan, mimbarog taliwala sa mga pagsulay, kanang diha sa imong pagpangalagad na luya ka, kanang naay mga gisulayan ka diha, ayaw padala sa kaluyahon, ayaw padala sa mga pagsulay. Kay ang mga tao nga mimbarog, mao na mga taong gipanalanginan. O sa giingon ni Pablo, iyang gidasig ang mga tao diha sa Korinto. Kay ang mga tao sa Korinto paling-paling. Kay nga naman, nag-alagad sila sa Dios, naapod sila sa immoralidad.
Pero sa dihang niabot si Apostol Pablo sa simbahan sa Corinto, nausab ang pamaagi sa simbahan. Maubitaw ng diha sa Corinto, mga kigsuonan, dunay duha ka sulat si Apostol Pablo. Munang naay sulat si Apostol Pablo, First Book of Corinthians, Second Book of Corinthians. Ikaduhang sulat ni Pablo sa taga-Corinto. Kay nausab ang pagpadagan sa simbahan sa Corinto. Tanawa ragod, sa katapusan, mga kaigsuonan, sa sulat ni Pablo sa unang Corinto, amo ingutang duol sa katapusan, kanang unang Corinto kapitulo 15. Kay sunod ana ikaduhang Corinto, dinhi imong makitaan nga nausab na ang pagpadagan sa simbahan sa Corinto. Sa unang Corinto kapitulo 15 versikulo 58 nag-ingon, busa, kanang word busa, doon na say mga explanation si Apostol Pablo nga gisundan ni ini. Busa, mga igsuon. Kanang word busa, doon na niya mga explanation. Unsa may mga explanation ni Pablo? Pagkabanhaw, ikaw ug ako, nakabato na tagkadaugan, mga kigsunan, pinaagi kang Kristo. Dili pinaagi sa mga propeta o sa mga magwawali, pinaagi ni Jesus Christ. Muna nga, ikaw ug ako, nakabato na tagkadaugan. Ang ato pagbarog na lang, pagpabilin diha sa kadaugan, bisan kung dunay mga pagsulay. Unsay giingon dinhi, busa mga minahal kong kaigsuonan, tindog kamo nga lig-on ug dili matarog, pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo. Kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayon makawang. The word tindog barog, diha pa lang nga mensahe, uyugon ka. Diha pa lang nga mensahe, mga kaigsuonan, sulayan ka. Sulayan kag panalangin, sulayan kag mga katalagman, sulayan ka og kanang kalisdanan, sulayan ka, mga kaigsuonan, og mga kanang false teaching, false doctrine. Kung doon na bagyo kay nakatunan, sulayan ka sa mga magwawali, nga pakit-on pagkag milagro, di ba ka madala? Masig ang imong kabaguhan nagdepende sa mga milagro, dili nagdepende sa pulong sa Dios. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, barog diha sa Biblia. Barog. Ang pulong, ang tao nga ning barog sa pulong sa Dios, nagmapaubsanon, nagmapailubon. Kung lutoson, likayan ang mga taong mulutos. Kung dauton, likayan ang mga taong manaot. Inana ka simple nga gipakita ni Jesus. Si Jesus Ginoo. Si Jesus dunay gahom. Sa dihang gilutos siya, nibiya siya sa anang dapita, niadto sa laing lugar ug nagsangyaw sa pulong sa Dios. Kung ikaw lutoson, kung ikaw sulayan sa imong isig ka Kristohanon, singkahan ra ka diha, unya mamanghag na ka, manghagit na ka, manghulda na ka, feeling isog na ka, sultihan ti ka sa imong pagtuo, nasaag na ka. Pero kung gikuan ka diha, kanang gihagit-hagit ka, nagpabilin kang mapaubsanon, kanang gipakita nimong talawan ka ba? Muna'y tinuod nga, isog sa pagpangalagad sa Ginoo. Muna'y tao nga isog sa pagpangalagad sa Ginoo, kanang mga taong talawan. Di mo sukol kung hagiton, di mo sukol kung hulgaon. Muna'y mga taong isog sa pagpangalagad sa Ginoo. Pero kanang mga tao nga gamay bikel, mura nagsikinsa, mga tao na nga wala ubanis Ginoo, bisan pag nagdala sa ngalan sa Ginoo. That is a prophecy. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, ang mga tao nga giandaman sa gingharian sa Dios,
katong mga taong gipanalanginan sa Dios. Sa libro sa 21, libro gipadayag 21, kinsa ang mga tao nga unsa ang propesiya sa Ginoo alang sa mga taong matarong. 21 kapitulo 4. Ingon dinhi, paharihiran niya ang ilang luha ug wala nay kamatayon o kasubo, paghilak o kasakit, kay nahanaw naman ang daang mga butang. That is a prophecy. Wala pa matuman, paingon pa ta diha nga sa dihang dad-on na ta ni Jesus Christ, diha siyang gingharian, diha sa bagong langit ubang yuta, muhilak tas kalipay. Nganong muhilak tas kalipay? Kay bisan paggilutos ka, mga kaigsunan, gitagaan ka kadaugan sa Ginoo, nagpabilin kang mapaubsanon, nagpabilin kang mapailubon. Mo nang ang teknik nga sumala sa gipakita ni Pablo, ipakamaayo ang uban, ayaw ang imong kaugalingon. Mo nang naay mga tao, mga kaigsunan, nga muduso, mulutos nako, mulutos nimo. Dawata. Sige, maayo mo. Importante na ako'y Ginoo. Hallelujah. Inana. Importante na ako'y Ginoo. Sige, inyo na natanan. Inyo na natanan. Dalaan na ninyo. Kay maayo kaayo mo. Importante. Wa ko pasagdahi si Ginoo. Mga kaigsunan, muna'y gibutang sa Ginoo sa kasing-kasing. Muna'y gibutang sa Ginoo sa tibuok na kong kasing-kasing ug sa akong asawa, sa among pamilya. Gilid me ni Lord sa Biblia. Muna'y akong tinguha nga maunay buhaton usab sa Ginoo. Yes, mao man gyud nay buhaton sa Ginoo sa imong kinabuhi. Dili kay ako ramay i-bless ni Lord. Lamang ang pangutana, nagpabilin ba kas mensahe sa Ginoo? Muna nga akong pagdasig, pabilin sa mensahe sa Dios. Ayaw kataranta ng mga propesiya diha. Di mo abot ang panahon, magtukod na og kuan. Prihan ng kibuloy. Unsa may propesiya sa Dios alang sa mga taong dautan? Unsay mga propesiya sa Dios alang sa mga taong dautan? Adto ta sa gibasa ka ganina sa Salmo. Naamatoy propesiya sa Dios sa mga taong matarong. Napoy propesiya sa Dios, mga kaigsuonan, sa Dios alang sa mga dautan. Diha sa Salmo 37. 37 unya 20. Ingon dinhi, apan ang mga dautan mga matay, ang mga kaaway sa Ginoo mga hanaw sama sa ihalas nga kabulakan nga mga wala sama sa aso. Mga matay dili lang sa pisikal ang ilan ng pagtuo. Kanang patay sa pagtuo, kanang feeling na nga siya'y sakto. Dili na ang Dios. Kana bitaw, sakto ko. Sayop ka. Sayop pa na. Ang saktong pagkaistorya mo ni, sakto ang Dios. Sayop ka. Kay ako nagdala ko sa tingog sa mensahe sa Dios. Unsay buhaton sa unsay propesiya sa Dios sa mga dautan? Adto gyapon ta, balik na punta sa Mateo. Kay mao matoy atong gibasa 25:41. Mateo 25:41 nag-ingon diri, unya moingon siya ngadtos mga tao sa iyang wala, pahawa kamo kanako, kamong gipanghimaraot sa Dios. Ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalong nga giandam alang sa yawa og sa iyang mga anghel. Kanang mga taong gipanghimaraot, kinsa man na sila? Kanang mga taong libog na ba? Bisag asa na lang punta. Mao man nay mga taong gipanghimaraot. Kabalo ba mo unsay gipakita sa Dios sa mga taong gipanghimaraot? Kanang bisag asa na lang punta. Di kantigong magpabilin. Dili kantigong mubarog sa mensahe sa Dios.
Na ang pinaka-challenge mga kaigsunan mao ni, sa panahon nga dunay buhaton ang Dios sa mga dautan, i-apil ba sa Dios ang mga matarong? Kumbaga, kung ang Dios na'y mulihok, kay daghang mga propesiya, gipadadaan sa Dios ang Pilipinas og katalagman. Sure ka? Ang Dios mo'y nagpadala? Mao ba na'y propesiya sa Dios sa Biblia? Tungod na sa inyong pagka-adolatry, pagka-Diyos-Diyusan, gipadadaan mog bagyo, gipadadaan mog linog, bisag unsa na mga katalagman gipanghisgutan. Doon na pay pizza. Ya kamo, mga Kristohanon, munang musultig ko sa pulong sa Ginoo. Ya doon ay pagpadayang Ginoo. Gideon, bisag biyaan ka sa tanan. Sama sa panahon ni Josue. Si Josue, gibiyaan siya eh. Feeling sakto ang mga tao sa panahon ni Josue. Munang di ko maluya. Muwali og muwali gyud ko sumala sa Biblia. Bisag mo ingon pa ang mga tao, Gideon, nagkawagtang ang imuhang mga tao simbahan. Nagkagamay ang imong gidalang ka simbahan. Wa ko mag-ulan na. Kay dunay pagpadayag ang Dios, bisan pag kung mahimo kang sama ni Josue. Nga nakita ni Josue, nimbiya na ang mga tao. Sa pagdumalan ni Josue, tuwa na niyukbo sa naglaing mga Diyos. Sikat na kaayo ang mga tao. Niabot ang panahon nga nihukom si Josue. Pagpili mo sa inyong alagaran, pero nako, ug ang akong pamilya, mag-alagan mi sa Dios. Mag-alagan mi sa Dios. Mao nay ipakita sa Ginoo, kinahanglan kang mubarog. Kinahanglan kang mubarog. Ingnay mong tapad, mubarog ko sa mensahe sa Dios. Ingnay mong tapad diha. Mubarog ko sa mensahe sa Dios. Ayaw panglilaan ng mga propesiya. Ayaw panglila. Na kay Biblia, mailad pa ka? Wala siguro kay basa-basa. Ang imo ha, makakantara ka, makatukara ka diha, makasimbara ka diha, Kristohano na. Yun niya, feeling ra ba nga maayo kay sa uban? Mga kaigsunan, kinabuhi na gipanghimaraot. Kaang tinuod nga gipanalanginan, silence siya nga daig sa Dios. Silence siyang nagkinabuhing matarong og balaan, ug mibarog sa balaang kasulatan. So unsa may mahitabo, mga kaigsunan, kung pananglitan ang Dios na gyud mo'y mupadalag katalagman. Maapil ba ang mga matarong? Munay angay natong tutukan diha eh. Sa ko nang gikaingon, kung kanang syudara laglagon sa Dios kay grabe na ka-idolatry, iapil ba sa Dios ang mga taong matarong? Ang Dios hustisya. Ayaw kalimot ana. Maapil ba ang mga bata, ang mga asawa, ang bana sa mga taong matarong? Hinumdumi, doon ay propesiya nga gipakita ni Pablo sa usa ka gwardya. Ingon ang usa ka gwardya, unsa may akong buhaton? Nagpropesiya si Pablo. Ingon si Pablo, ayaw kadlo, salig tuoy, maluwas lagi ka, lakip ang imong pamilya. Dili ta sama sa asawa ni Lot. Kay ikaw ug ako, doon na tayo pulong sa Ginoo. Ang gipropesiya sa Biblia, tipigan ka sa pulong sa Ginoo. Na ang pulong sa Dios manalipod nimo.
So unsa may mahitabo gyud Pastor Gideon? Unsa may gibilin nga mga mensahe o propesiya sa Dios sa Biblia? Sa panahon nga laglagon na sa Dios ang mga dautan. Iapil ba, iangin ba sa Dios ang mga matarong? 100% dili. Sultihan ti ka, wala gipadayag ni gipropesi sa Dios nga sa panahon nga hukma na niya ang makasasala, maapil ang mga matarong. Karon pangutana, ang lunop sa talisay, lunop sa Cebu, Konsolasyon og Liloan, na tayo mga Kristohanon nga mga bata nga mapailubon, na anak og pastor, na ay mga nangalagad, na ay aktive kasimbahan, ya naanod, namatay. Unya moingon ta nga silot na sa Dios tungod kay daghang kay mga idolatry diha. Naapil taon ang mga tao nga nakalipay sa Dios. Hustisya ang Dios. Puti pasabot mga kaigsunan, gi-confirm gyud na diri sa ato ang nasod nga kining atong nasod front ni sa mga katalagman. Grabe ni siya ka front. Atubangan kay ni sa mga katalagman sa Masalinog, Bagyo. Propesiyag tsunami, lunok mo na tubig mo ni awas. Nya gisuginlan nata sa Biblia dihas Deuteronomio kung dunay mga propetang magpropesiya. Unya naa sila mga propesiya matuman at the same time dili matuman. Naapoy dili matuman. Dili na sila tinuod nga propeta. Kaya ang tinuod nga propeta walay gilitok nga dili matuman. Why? Tungod kay ang balang espiritu mo'y nanulti. Dili siya. Ang Biblia mo'y tuuhi. Ayaw tuuhi ng mga tao nga magpakitag milagro kaysa pulong sa Ginoo. Barugda mga igsoon, barugda. Gipatingog ko sa Ginoo niining maong atong programa. Munang dunay usa ka pastor maingon, "Abi, ani ayang propesya na tuman man?" Mga kaigsunan, nasakitan ko. Pastor ka, unya inana ang imong sinultihan? Wa siguro kay tuuntuog Biblia? Daghan kong mga pastor, mga kaigsunan o mga magwawali nga nakadala rag simbahan, nakadalag buluhaton. Mura ba og, okay, sakto na na. Basta kay nakadala, pastor na. Kinahanglan mo barog ta. Ang gipakita sa Biblia mga kigsunan, tan-awa ragod kanang tibuok. Basahon sa Mateo kapitulo 25, sugod ta diha sa 31. Hangtod yun na mga kigsunan sa 46. Kanang Mateo 31. Diha giklaro mga kigsunan nga kon ang Dios na gani mo'y muhukom, ang Dios na gani mo'y mulaglag sa mga dautan, wala gipakita diha nga maapil ug maangin ang mga matarong. Ang katapusang hukom mga kigsunan, wala pon maingon ang Ginoo nga magpadala kog parisyal nga hukom ha. Kung doon na may mga katalagman, proseso na sa kalibutan. Mugna na sa kinaiyahan. Pero wala magpasabot nga wala masayod ang Dios. Nasayod ang Dios nga mahitabo gyud na. Mao bitaw nang naipropesiya nga sa dili pa mo balik ang anak sa tao, mahitabo ka ng mga linog, mahitabo ka ng gubat, kagutom, mga katalagman. Mao na atong tuuhan. Dili kay magpropesiya ka ng sudara kay grabe na kadautan. Nya laglago na. Dili ni panahon sa Ninibe mga kaigsunan nga wala pa'y gibuhat ang Dios. Gidaog na sa Dios ang sala, gipakamatyan na diha sa cross. Gitagaan na
ang tawag freedom kung unsay pilion sa tao, wala pa pun mo balik ang Ginoo aron hukman ang kalibutan. Munang kitang mga Kristohanon nga magbasag Biblia, di ka mailad oy. Di ka mailad. Kung seryoso lang ka. Kung seryoso lang ka mga kigsunan, sultihan di ka mailad. Pero kung di ka seryoso, makig-away pa ka sa mga taong seryoso. Diha giklaro mga kaigsuonan sa dili pa hukman sa Dios ang usa ka dapit. Ilain niya ang mga matarong. Ilain niya tong mga taong nakapahimaya sa Ginoo. Sama gud sa amahan sa anak, sa amahan ginikanan. Musugot di ay ka nga ang imong mga anak magantos, malaglag, sasala sa mga tao. Imo gyud nang ilikay ang imong anak. Kung tuas eskwelahan, daganon gyud na nimo. Kuhaon nimo ang imong anak, i-safety gyud na nimo sa mga na-safety ka. Nana ang Dios. Gilain niya ang mga kanding, gilain niya ang mga karnero. Kung sa imong pagpangalagad, kandingon kaayo ang imong pagpangalagad, ug mo init, mo simba, mo ulan, di mo simba, tugnaw. Ang tinuod nga Kristohano o tao nga daay 100% nga naay commitment sa Ginoo. Bisag unsa ang mga panahon, bisag unsa ang mga pagsulay mo padayon. Munang pagbiya namo didto sa syudad, dili kay kami mo'y nibiya. Trabaho to sa Ginoo tanan. Trabaho sa Ginoo tanan. Naanay mga propesiya. Kanunay nang nagpahinumdum ang Dios nga gigamit ang akong kinabuhi. Nga mubot ang panahon nga buhian mo. Giingnan ako ang mga pastor nga ako ang mga estudyante. Buhian gyud mo. Barog mo. Ayaw mo og salig nako. Nganong buhian mo? Para makakat-on mo nga mosalig sa Ginoo. Dili kay mututok nako. Ada nga mga tao ni gibiya si Pastor Gideon. Niya kabalo ba mo? Ang among dala ato 60,000. 60,000. Ang ako ang tuyo ato maggama ra kog kulo ka malig. Dayong mukunik og pitupi. Mao ra gyud ang ako ang enjoy ra gyud ko. Laming ihilak dili tungod kay inana ang nahitabo, kun dili gitrain mi sa Ginoo. Kanang process ba? 60,000 ikapamalit og simento og kuaning kabilya ipatrabaho perting gamaya. Munang akong nauna ato magpalit kog plywood nga baga, tukod ko og kanang upat ka haligi, dayon ako ray mo trabaho, bisag dili pintalan basta kay makasangyaw ra ko pulong sa Ginoo. Makadapadayon ko pagsangyaw. Pero ang akong nauna nga inaato ra, layo di ay sa huna-huna nga hatagan mi sa Ginoo og kwarto nga simento. Og hatagan tag simbahan nga giatiman pag-ayos Ginoo. Og ang mga taong nahimong instrumento gibless pag-ayo ni Lord. Munang naay mga tao maingon, pastor gihikap ko nga ang iya sa Ginoo anha nako nimo. Ingko nga pamalandong ipag-ayo. Tinuda. Nay panahon mga kaigsunan kanang kay naa mamigi atiman nga pasyente. Namigi atiman tungod sa gulang na ba? Idara na. Among giatiman diri namo gipapuyo sa balay. Nya moingon ako asawa kanang kwanbes okay ra nimo? Yes, okay ra. Wa mi pasagday ni Lord. Naatiman nako mo og sakto nga pag-atiman. Tungod kay giatiman mi pag-ayos Ginoo. Hinumdumi mga kaigsunan ang sambingay nga gipakita ni Jesus. Mateo kapitulo 13. Mateo kapitulo 13, koneksyon kay na sa Mateo kapitulo 25. Nga kung silutan na sa Dios ang mga dautan, wala lagi mataro nga mamatay,
Walay mga tarong maangin. Kung dunay mga naangin, mga kaigsunan, klaro sa mga katalagman nga niabot sa Pilipinas, klaro kaayo na nga dili na sa biblical kung moingon ang Dios mo'y nagpadala. Pasangin lang dahil na to ang Ginoo. Unya mo na yung mga propesiya. Unya, ang pangutana, wala ba'y gibuhat ang Dios sa Pilipinas? Mura bagog ka na bang na mga propesiya nga silutan ang Pilipinas kay grabe na kadautan? Insulto kay na sa Ginoo. Insulto kay na sa mga tao nga nag-atiman sa Pilipinas. Wala na bagyo'y pastor ang Pilipinas? Wala na bagyo'y mga nagsasangyaw? Wala na mga simbahan nga nagtuo sa Dios? Ang mga Kristohanon pong mabaw kaayog panahon sa Biblia. Moingon, tuman pastor, tuman pastor, tuman. Mga igsuon ko, ayaw mo pailat. Ayaw mo pailat. Pagbasa mo Biblia. Pagbasa mo Biblia. Daghan kayo mga prayer warrior ang Pilipinas nga nagampo sa Dios para ang atong nasod makalabang sa mga pagsulay sa atong panggobyerno, makalabang sa mga trahedya nga niabot sa ato ang nasod. Daghan kay mga prayer warrior. Usa ko kay gidasig ta kanunay sa sigo sa Ginoo nga iampo ang atong nasod. Ayaw lagi pailad. Ayaw pailad. Nanggawas na ng mga propitis, nanggawas na. Buti pasabot na tuman na pagsugod ang gitawag katapusang mga adlaw sumala sa giprophecy ni Jesus Christ. Mateo 13 mga kaigsunan, Kapitulo 24. Tanawa mga kaigsunan. Mateo 13. Ingon din unya miingo mi sugilon si Jesus kanilag laing sambingay. Ako ning balikog basa. Ang paghari sa Dios nahisama sa usa ka tawo nga nagpugas og maayong binhi dito sa iyang uma. Usa ni anak kagabi samtang nangadtulog ang tanan, usa ka kaaway nga miadto og misabod og liso sa mga sagbot, sagol sa trigo ug unya mibiya. Sa nagtubo na ang mga tanom ug misugod na sa pagbuswak ang mga uhay, diha pa mailhi ang mga sagbot. Ang mga sulugoon sa tag-iya miduol kaniya ug miingon, "Sir, maayo man unta ang binhi nga imong gipugas, apan diin man gikan ang mga sagbot." Siya mitubag, "Usa ka kaaway ang naghimo niini." Sila nangutana kaniya, "Gusto ka bang mangadto kami ug pangibton namo ang mga sagbot?" Siya mitubag, "Ayaw, kay sa inyo unyang pag-ibot sa mga sagbot, basig maapil og kaibot ang mga trigo. Pasagdi ninyo nga ang trigo ug ang mga sagbot magdungag tubo hangtod sa ting-ani, kay ingnon kura unya ang mga tig-ani, ibtan ninyo pag-una ang mga sagbot, bugkusa kini og ilabay ngadto sa kalayo, apan tiguma ang mga trigo gipusa dito sa akong kamalig." Mga Kristohanon, tipigi tao ng mensahe, oy. Samtang doon ay mga katalagman nga maapil ang mga trigo, dili tao na gipadalas Ginoo. That is a prophecy. Hatong hinumduman nga tanang mga katalagman, daghang mga hinungdan na ay mga kinaiyahan na apoy buhat sa tao. Dili kay magpropesy ka o niya ipasamangil limos Ginoo para hadlokon nimo ang mga tao. Usa na kabuli mga kaigsuonan nga propesiya nga kanang giinsulto ang trabaho sa Ginoo sa Pilipinas. Sa imong pagkakristohanon, natulog ba ang Dios sa Pilipinas? Sa imong pagkakristohanon karon, wa ba magpakabana ang Dios sa atong nasod? Sa korupsyon nga atong nakitaan karon, wala ba mulihok ang Dios? Ug angay ba kaning laglagon? Mga igsuon, pagmata, ayaw katulog.
Pangitaa nga magdugang ang dihog, ang lana diha sa imong pagpangalagan. Mga kaigsuonan, ayaw pagtinapulan sa pagbasa sa balaang kasulatan. Ayaw pagtinapulan. Nga igo na lang kang magbanganga. Nga mura ka o kanang piso nga ulugan lang sa mama. Daghang kayo mga Kristohano nanimba, silpon. Uni away pastor, kay ang ilang pastor to as gawas. Kay grabing mo propesiya sa atong nasod o sa naglaing mga nasod. Ayaw palingla. Ayaw palingla. Anak kas Ginoo. Mga kaigsuonan, mag-inam po ay ta ug pag-ampo gamita ang hiyas nga gikas Ginoo. Ayaw kalimti ang atong nasod. Kahit maunay trabaho nga gipakita ni Jesus Christ, pag-inambuay mo, pag-ampo aron ka mo dili madaog sa panulay. Mga igsuon, ang atong Dios maayo sa tanang panahon. Maayo ang atong Dios sa tanang panahon. Ayaw na kalimti, maayo ang Dios sa tanang panahon. Dili malipay ang Dios nga dunay mga matarong nga maangin. Di magani malipay ang Dios kung dunay usa ka makasasala malaglag. Kay wala palagi ang katapusang hukom. Wala pa ang katapusang hukom, mga kaigsuonan. Gidasig ko sa Ginoo sa pagsangyaw, pagwali. Kay nagtuo ko nga ikaw ug ako giatiman sa Ginoo. Nagtuo ko nga ikaw ug ako giatiman pag-ayos Ginoo. Gihigugma kaniya. Gahulat ang Dios nga mobalik ta sa tinuod nga pamaagi sa pagsimba. Tinuod nga paagi sa pagpangalagan. O walay lain pamaagi sa Biblia. Pasama kanimo ug imong pabor ang akong kalipan. Oras na sa akong pagpanamilit, mga kaigsuonan. Nanglan akong manamilit tungod kay na ako ihatod ng mga bata sa ilang eskwelahan. Doon na mo'y mga pangutana. Pwede ra gyud kaayo mo nga mo chat, mo message, pukaha mo tawag. Pero doon ay mga panahon nga to ako sa baol. Sa makaron na ako'y karon kay ako sanggipos ang trabaho sa simbahan. Kaya nga mo ang gipangandaman ang tiles, ma-tiles ni. Kay kung ma-tiles ang simbahan dili na kay sa abog. Niya, salamat ko sa Ginoo sa mga musician nga naumol pagsugod diri sa ato ang lugar, nagpakita ang kagiatiman o naguban ng Dios. Nya tinguha gyud nako, mga kaigsuonan, nga dili mapasagdan gyud ang ministry. Muna nga karon nagsugod na tagbuhig baboy, nga do na migi pananom para pod maabagan gyud ang simbahan. Inana ang gipakita sa Ginoo. Mo trabaho, mo lihok ta para pakanon ta. Kay mo na giingon sa Biblia, ayaw pakan ang dili mo trabaho. Mag-ampo ta. Amahan namo nga Dios nga makagagahom. Salamat Ginoo sa imong mensahe nga nagpukaw ug nagligon kanamo. Salamat Ginoo sa mga propesiya nga imong giklaro sa among pag-alagad kanimo. Dalaygon ka nga Dios nga nagatiman kanamo. Walay sama nga nahigugma ug nag-amuma sa among kinabuhi. Imong giampingan ang among mga kaigsuonan ug imong silang gipanalanginan aron mahimong panalangin sa mga buluhaton sa pag-alagad namo kanimo. Salamat Amahan nga doon nami Dios nga dili gayod mo pasagad sa amo ang kinabuhi ug sa among panginahanglanon karon sa unahan. Among gidala sa mga pag-ampo ang among nasod. Amo kang gipasalamatan tungod kay nasayod kami nga namati ka kanamo. Nabisan pa man sa mga pagsulay sa among paggobyerno, padayon mi minggunit sa imong mga pulong. Padayon mi nga misalig sa imong mga mensahe nga imong panalanginan ang among paggobyerno.
Bisan pa ang tanang lugar dapit dunay mga hulga sa mga talagman. Salamat Lord nga doon na mi Dios nga manalipod kanamo. Imo kami kanunay gilikay sa mga katalagman kay ang imong saan ngadtos mga mapaubsanon dili gayon mapakyas. Salamat Ginoo nga imo kami giampingan. Karon Amahan, amon asam nga itugyan isalig diha kanimo nga among kinabuhi og kinabuhi karon sa akong mga kaigsuonan. Ako silang isalig kanimo Amahan. Guniti sila, ubani sila. Dasiga usab sila sa imong pagdasig kanako. Sa walay pagtiktihik, walay pagduha-duha sa pagpaluyo sa mga bulhaton sa pag-alagad kanimo. I declare blessing sa matag usa. Amahan, salamat sa imong pagpanalangin, pagtagbo, pagdasig kanamo tanan. Dungog mga pagdaig, pagpasalamat. Alang lamang kanimo Amahan sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Nalaygon ang Dios nga nagpanalangin kanato kini inyong isuon Pastor Gideon. Moingon na usab sa atong nga programa, ang pulong sa Dios atong ginabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. Good morning. Mag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalal, magapagdahi, mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan,